Malipayong pagbalik sa atong channel mga igsuon. Karon atong isgutan kining upat ka tawo nga dili katuuhan og diet ug kamo nay bahala kung unsa ni sila nga klase nga tawo. Kung nagbudget lang ba kay mahal man ang mga panaliton karon o trip lang kaha o basin gipang barang na ni. Pero una pa ko mopadayon sa unahan. Palihog sa akong pindot sa subscribe button ug i-click pod ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga isgutanat. Sumala pa sa ubang tao, 1 apple a day keep the doctors away. Ug sumala pod sa mga expert nga eat healthy foods kay sumala pa nila what you eat is what you are. Ug sumala pod sa mga dietitian, diet ug exercise ang kinahanglan aron magpabilin og himsog ang atong panglawas. Ug ingon pod sa akong mama, nga mukaon ta katulo sa usa ka adlaw aron dili ta magsakit o mapasmo kay basin magpatid-patid na lang ta ug lata ani. Pero saon na lang kung dili ta ka-afford nga makakaon katulo sa usa ka adlaw. Okay lag na ay kanunay nga ayuda ang atong gobyerno. Bisan unsa atong dawaton, dili sama ani. Ano man, nagalikramo gid ka permentin lang sardinas, lasong ka lang isa galain na latian kasi ilang sardinas. Ug ang una sa atong listahan mao si Michelle, 29 anyos, taga US, ug usa ka tattoo artist. Ug ang iyang diet katuuhan dili, pero tuo na lang aron madali. Dili karne, dili prutas, dili seafoods, ug dili pod gulay, kundi dugo. Oh, tama ang inyong nadungog. Dugo sa hayop. Okay lang siguro sa ato kung dinuguan kanang niluto. Pero dugo man nga presko ang iyang gusto. Ug sumala pa niya nga bisan asa siya nga parte sa iyang balay, gusto niya nga naa siya tapad nga baso nga puno og dugo. Ug sumala pa pud niya nga kung sukdon daw niya ang iyang dugo nga nainom, moabot na daw kini og usa ka drum. Kamo, unsay inyong hunahuna? Comment lang sa ubos. Ug ang sunod sa atong listahan mao ang usa ka lalaki nga ginganlan og Robert, 23 anyos, nga taga US gihapon nagpuyo. Ug ang iyang diet katuuhan dili gihapon. Tungod kay pareha ni Michelle, dili gulay, dili prutas, dili seafoods, samot na nga dili karne. Kundili ang sudlanan sa karne. Oo, tama ang inyong nadungog, ang sudlanan sa karne. Nga mao ang cellophane. Ambot unsay problema aning tawhanan ni. Ug sumala pa niya nga muhurot daw siya og usa ka pack nga silupin sa usa ka adlaw. Ug mas ganahan pa kuno siya kung bag-o pa kining hinimo kay mas lami daw og lasa. Kamo, unsa inyong masulti? Comment lang sa ubos. Ug ang ikatulo sa atong listahan mao ang usa ka babaye nga taga US gihapon. Ang iyang pangalan Teresa, 44 anyos, taga Virginia sa US. Ug pareha gihapon ni Michelle ug ni Robert, katuuhan dili gihapon ang iyang diet. Dili gihapon karne, dili isda, dili gulay, kundi bato. Oo, bato. Ay dili ni mao. Kani. Ug sumala pa niya nga 20 ka tuig na siya sige og kaon og bato. Tungod kay naa daw baho ang bato nga makapadani sa iya nga makakaon. Ug sumala pa pud niya ang gusto niya oras-oras, minuto-minuto naay bato kanunay sa iyang baba nga iyang usap-usapon. Ug aron matarong niya og usap ang bato, iya kining dugmukon pinaagi sa pagdukdok og martilyo aron mapino nga mura kadak-on og tablitas. Ug ingon pa niya nga muhurot siya og usa ka kilo kada adlaw ug kini dili niya ikaulaw.
Kamo, unsa inyong masulti? Comment lang sa ubos. Ug ang ikaupat ug ang kinalasan sa atong listahan, mao ang usa ka babae nga taga New York sa US nga ginganlan og Francisca, 19 anyos, ug ang iya gihapong diet katuohan dili gihapon tungod kay sama sa tulong atong nahisgutan ganina, dili karne, dili isda, kundi sabon. Oo, sabon na jud, pero dili detergent nga sabon, kundi sabon humot. Bisan unsa nga klase, basta sabon humot. Dili kaha magbula-bula ang atong baba ani. Sumala pa niya nga daghan og paagi unsaon niya pagkaon ang sabon. Pwede niya i-blender nga sagulan og ice. Pwede pud niya bangguron nga mura og cheese og hiwa-hiwaon. Og kadto ang upat ka mga tao nga dili katuuhan og diet. Kamo, unsa may inyong diet? Comment lang sa ubos. Ug diri lang taman mga igsuon ug ayaw kalimot sa pag-subscribe.